Gusto ko na lang unta ka. Ha? Ano man, bay? Aron imo madugog ang mga tinaguktok sa akong dughan. Ikaw yun. Bayro ni bay. Gusto ko nga mahimong abogada. Kano man gusto makangamahimong abogada. Aron ako ipaglaban akong gugma. Kanimo? Salami! Iya me eme. Yes, bay. Gusto ko nga mahimong security guard. Ano ka po na, bay? Aron kong bantayan ang imong gugma nga kanako. Kalami! Bayro ni bay. Kung mahimong kang security guard, ako po gusto ko kung mahimong pulis. Kano man gusto ka nga mahimo kang usa ka pulis. Aron akong pusilon, ang muilog ni mo gikan na kanako. Iya me eme. Sana kabayo ka na lang unta. Ha? Nga naman. Aron kanunay ka na akong kabayan. Bayro ni bay. Unta, karabaw na lang po ka. Kano man gusto man kang nga mahimo kong karabaw. Aron, sige ko ni mo tanong. Kabakandos, mau ka to ang buwang tulumanon. Hugot! Luan! Kinala inualagan sa kanginan o magtanaw mo kanunay sa among YouTube channel nga mao ang Star Radio Tayasan Page. Bye, Ronnie, bye! And Yummy Emmy, thank you so much.